Nang hinaot si Barangay Kapitan Richard Pakatang sa Barangay Santa Maria, Tangub City nga unta matuman ang ilang giplano nga public market sa barangay. Og ang overpass nga dugay na nila kini nga gipangayo ni Congressman tungod kay iyang nakita nga grabe na kaayo ka busy ang highway sa Santa Maria sa maong dakbayan nga halos dili na makatabok sa dalan tungod sa kadaghan sa mga sakyanan nga moagi. Matud pa ni Kapitan Pakatang nga problema sila sa mga katawhan nga motabok sa dalan tungod kay milapad ang dalan ug nagkadaghan ang mga tawo nga motabok tungod usab sa operasyon sa planta nga CSI kon Coco Harvest Incorporated ug midaghan usab ang mga sakyanan nga moagi tungod sa pag-abli sa Pangilby Bridge. Daghan kay sakyanan niya. Nagkalapad ang tong kalsada, maglisod ng tagtabok ug kana bitang di basta-basta makatabok kay gumikan sa kalapad sa kalsada then gumikan pud sa kadaghan sa sakyanan mo na mahimo unta matuma na among overpass dako na katabang adugay na kayo naabot na sa kuan. Si Barangay Kapitan Jose Richard Pakatang sa Barangay Santa Maria, Tangub City. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Barcaminto, Danag sa Dakbayan.